pasok anang ko ano gate sa residential. Katulog siguro na. Unsa ng klase nga langga mura o pigeons o kalapati ba, kalapati. Oh. Kaloy. Nanapuntas ko ano, Yansis. Ngita kog baunon. Oh, wow. Sebenarnya ada deh. Wow. Balbaks. Pila na yung sunog ba? Kani ako usa nya. Ako rang ipaputos. O nya usapod ka mais. Alright. Wow, lumiyaw. Isda. Shout out no kang Jet Joseph Liermafil of Lipata, Milanilia. Shout out to Mr. Junray E. Chavez nga naa karon sa Iceland, and MC Bentulan nga taga Upon. Sir, shout out to you. Doon na pa tayo daghang i-shout out niya, ha. Alright, so bawron ako na bukid. Okay. Nindot biya po ning ilahang disenyo sa ilahang simbahan diri mga igsoon. Atong hapiton kadali. Oh. Hawa. Ato sang sudlon kadali. Oh, right. Hawa. Ay ilahang kanang ilahang bell tower o kampanaryo. Muning edipisyo. Ano tas kilid kadali. Mana makita ninyo kaning iyang kinatibuk-ang struktura. Hawa. Karaan na. Alright, bye-bye. Archdiocese Shrine of St. Francis of Assisi sa City of Naga. Alright, so ang atong daan karon mga igsoon, ruta nato adto ta sa San Fernando nga Bukirang bahin. Apan ari ta agis Naga. Kining Naga Uling Road, kining dalan padong Toledo. We're now making a right turn here, going the direction of Toledo City. But di kita maadtog Toledo, diha rata sa may barangay Balirong. Dunay likuon diha sa nga atong sudlon padong anang giingon akong dunay gamay nga lake, kanang gitawag og Lake Linaw. Uban ay ilang tagon kana og Lake Biloso. So tara, let's go. Alright, another day, another adventure. Dunay bridge construction rio. Lapdan nila ang kuan, taytayan.
Alright, abot na ta og balerong kani sakop pa ni sa Naga mga igsona. So diya ta agi. Tara, let's go. Doon ay spillway dire oh. Oh, hawa. Oh. Kuy, ninduta mag-washing diha. Oh. Oh, libre lang tubig. Balirong Naga. Bossing. Boss. Og wa ko mosayop kanang bukid as Pikas. Sakop na sa San Fernando. Og wa ko mosayop pa. Kay tanaw ni mos mapa. Dool na kay di ba? And then sa akong nabasahan, ang kanang Lake Biloso o gitawag nila nga Lake Linaw, sakop na sa lungsod sa San Fernando. Tana rin. Boss, tana ka boss. Unsa ni nga barangay diri? Alpaco. Sakop riya mos Naga? Naga piyapon eh? Naga. Okay. Thank you ha. So, kani mga igsoon, barangay Alpaco. City of Naga paghihapon. Alright. What a pure adventure. Barangay Alpaco, boss. Padung ko sa kuan, boss. Padung ko sa Lake Biloso. To adito. Layo pa no? So gikan diri, inyo nila kuan daw na ipawa. Street ra pirmi. Okay. Uno ko diri kay vlogger. Vlogger. Si Bono 1 2 3. Boss. Vlogger ka? Vlogger. Wow. Awa. Boss, buntag. Pila na ka adlaw ibuan, boss? Kanang yana? Duha ka adlaw. Unya galing na dayon. So duha ka adlaw na ibuan nya, galingon dayon. Basta street lang init to, duha ra ka adlaw. Dunay daghang mga kahumayan. Na-amazed ko. Wow, yung ko magdahom nga dunay daghang humayan ning syudad sa Naga. Gatanom sila Wow. Okay. Atong tanaw ni mo ni seedling sa humay Rolando. Gerald. Nya, ari mos Pikas. Yala, Fernando. Ini Brad ako ni. Brad. Fernando lah. Oy. Okay. Fernando. Brad Fernando. Dunay bata diri nga. So masa nagtanom po na sa apil? Talo na. Luag din nga kahumayan diri sa Alpaco Naga. Hi. Hi ma'am. Sika na ang idol to dia. Actually karon adlaw may igsoon. Kani mo kuan nila nagtanom sila. So ingon nila nga kumanon di kuno diri pikas-pikas. Ang kaning tubig diri boss sa irrigation asa panigikan? Wala irrigation. Tabo na may kuwan boss. So magkuan na agad na sa uwan. Mo ba nagtuog kog irrigation ni? So naay panahon nga mauga. Naa. Nakapag-address pikas May sapa mo. Dako sapa. Te, hello te. Hatag-tag sticker diri sa tong mga kaigsuonan diri sa Alpaco. Salamat kay Idol. Okay, wait, limo ko sa payan. Salamat kay Idol. Salamat kay Idol kay amo gining kuan sa
Di kalimot mo dol ba? Mo libutan sa among motor ba? Lagi. Nani sa YouTube ug kuan ha? Nani sa YouTube ug Usbi ko sari, Brad. Gani naning. sabay na. Okay. Oh na ni. Kabatuan. Kay diri padung og San Fernando. Kay diri padung og Lamak Pinamungahan. Pat diha ra ta. Puingon nila gisaraduhan no ng kahoy nga gate. Anay nakabutang di oh. No trespassing private property by Veloso. So private property ni. Hello Mr. Veloso, og makita ninyo nga video, igo lang ko matan-aw sa inyo hang lawa dia or lake dia sa sud. Adto lang ko agis likod. Hopefully di ra ka masuko. Thank you Mr. Veloso and Veloso family. Yes. Siguro lami diri. Magbuting-buting. Wa ko kibaw sa kalawom ni. Sa akong nabasa sa internet, lawom daw ni. Ingon nila di daw matugkad ang dias tunga nga bahin. Ambot lang pod. Pati gitawag nila ni diri nga Lake Linaw. Siguro sa karaang panahon linaw kining tubig diri. But karon medyo naay pagka murky. Madunggan ninyo ang mga tingog sa mga langgam. And then presko kay hangin.
Naabot na yung Cebu City mga igsoon. Nya nalimot ko sa akong shoutout mo nang padayon ta shoutout ha. Ma'am Winnie Villarosa of Pittsburgh, California. Shoutout to you ma'am. By way of Balamban, Cebu, taga Balamban. Welcome to Cebuano 123. To Mr. Charles Reroma of Arlandon Extension, Cebu City. Shoutout to you sir. Benji Cabuenas of Las Vegas, Nevada. Nestor Sareño of Tisa, Cebu. Shout out ninyo diha. I hope maayo ang inyong adlaw karon. Hein Rose Mendoza og sa imuhang papa. Thank you sa inyong solid og way bugto nga suporta sa Cebuano 123. Shout out ninyong duha also. Lori Doron Dosdos of Bourbon, Cebu. Christopher Bargamento Sainga of Barili. Arvin Jan Orozco of Mandawi City. Shout out also to you. Dung Bakani, taga Cavite nga taga Sugbo. Salamat. Shout out yapon nimo Mr. Lindon Rocamora of Sambuan, Cebu. Marix Bahar of Bais City, Negros Oriental. Shout out gyapon sa ako ang higala dia nga taga Bais. Eduardo Maramara of Dipolog by way of Mabolo, Cebu City. Jack Onip nga naa sa Saudi Arabia. Irene Coal nga naa sa Alicia, Bohol. Violeta Bantiling taga Suba, Pasig. Shout out ninyo diha. Shout out also to Mr. Berting Istioka nga tuwa sa Guam, USA, from Eric Penosa. Benjamin Pilago of Dangkagan, Bukidnon. Shout out ninyo diha. Kamusta mo diha sa Bukidnon? Again, this is Kawens. Ampi karunay mga igsoon.